So makikisura ito sa ulo karon ang kapistahan ni San Juan Apostol o Evangelista. No? Ang tradisyon nagsulti nga si San Juan Apostol mao ang nagsulat sa ikaapat nga libro sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo ni San Juan. Sa mga pagsaysay human sa pagkabanhaw sama sa gigamit sa atong Ebanghelyo karon, siya gihulagway nga ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Si Juan mitikubo og iyahang nakita ang mga panapton nga gigamit sa paglubong pero wala siya mosulod. Siya naghulat kang Pedro nga mao'y unang makita ug mahibalo sa tanan. Girespeto ni Juan ang otoridad ni Pedro isip pangulo sa napulog duha. Siguro tanaw sa nato sa konteksto sa pamilya, no? So diha sa pamilya ang ginikanan, no? Mao ang magiya diha sa mga kabataan. No? Ang amahan mao ang haligi, ang inahan mao ang kahayag. No? So silang duha mag-uban diha sa paglid sa ilahang mga anak. No? Pero pila man ka ginikanan karon nga wala paminawi sa ilang mga anak. No? Pila ka mga anak nga walay pagrespeto sa ilahang mga ginikanan. O diha sa konteksto sa parokya, no? So ang maglid, ang magda sa timon ang ura paroko or kung doon na may mga assistant team of pastors, so naasab sila. No? Gikinahanglan nato ang ilang kahibalo, gikinahanglan nato nga konsultahon, gikinahanglan nato nga makigdialog. No? So mao kini ang linya sa komunikasyon nga anaa ang gitawag nato lig-unon pa tungod kay labi na karon ang ato ang gipalig-on ang synodal nga simbahan, the synodal church nga na ang pagpaminaway sa matag usa. Siguro mao nga yan ato lig-unon ug bansayon kung magisgot ang komunikasyon ug mausab ka na diha sa diocese, no? So, na ang obispo, na ang board of consultors, na ang mga nagkadaiya nga nag-lead sa ministry. So mao kana siya makaigsoon matag karon niya adunay tigom nga paghimuon, pagkumusta, no, sa mga ministry. So sa una kung mag-isgot tag pyramid nga pamaagi, pero karon tungod sa pagbugna nato sa basic ecclesial community, makigdialog, consultation sa matag usa, circular na nga pamaagi, no? Nga naa ang pagpaminaway, anaa ang pagkonsulta sa matag usa. So makaigsunan, adunay ubang mga tao or leaders, i-undermine nila ang mga taas kadtong muhatag sa mga order. Dili sila mubulig kung ang ilang gipangayo dili ihatag ngadto kanila. Kung wala sila mapili aron mo'y mulid sa maong organisasyon o sa kapilya o family grouping, usahay ang uban maghimo og laing grupo. Usahay magpakanap og storya o tabi batok niadtong mga napili. Pero usahay diha sa realidad kung mahisgod nagpinili ay diha sa organisasyon o kapilya, kung mahibaw-an nila usang adlaw gamay ray manunga, no? Kaya di isang gustong magpapili, no? Pero kung sa panahon sa eleksyon daghan ang magpapili, no? So ngano ingon ana man ang daghan, no? So hinato ta makaigsunan diha sa to ang pagkamatuon, diha sa to ang pagkakatoliko, diha sa to pagkasinagop nga anak sa Dios, maningkamot kita, no? Tungod kay ang matag usa kanato gigitagaan sa Dios sa nakadaiya nga mga grasya, no? Ug kanang maong grasya dili na sa to ang for our own personal consumption, no? Kundili para sa usa ka katilingban aron mabuhi ang katilingban, no? So mao kana makaigsunan, no? Si Juan nakita og mituo, wala nay gikinahanglang ebidensya pagpasabot o pag-usisa. Siya mituo nga si Jesus tinuod nga nabanhaw gikan sa mga minatay sama sa iyang pagsulti ngadto kanila. So ang bakante nga lubnganan timailhan sa pagkabanhaw. Ang pagtuo sa mga pulong ni Jesus nagwagtang sa tanang mga pagduhat-duhat.
nga ang tanan niyang gisulti tinuod gayon. Mga igsoon, mangayo kita kang San Juan nga tabangan kita sa nga makakita mutuo ug mudawat kung unsa ang gisulti sa Ginoo ug gihatag kanaton. Mangayo usab kita sa panabang sa mahal nga berhen sa Rigla nga unta diha sa atong pagpaningkamot sa pagpuyo sa matarong kinabuhi, diha sa atong padayon nga pag-alaga sa matag usa, kinatunta nga mulahutay kita nga ang pagbuot sa mahan mao'y matuman diha sa atong adlaw nga paghimo sa ato ang mga misyon. Tabangan unta kita nga mahimo nga iyang mga tinun-an nga gihigugma ni Hesus. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon, unsa may tinubdan sa akong paglaom kalipay sa akong kinabuhi? Mibarog ba ako para ni Hesus? Nagpuyo ba ako para ni Hesus? May palihog para sa katilingbanong pagampo.